everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Ugwa na sa kamanarbaho kang attorney? Kay wa naman di ang mansyon, di ba? Giusab naman. So, nagsolo na di ka karon. Awan sa man, gusto kang afam? Ipaila-ila ta ka. Gusto ka? Hoy, Rona. Kung afam ang hinungdan nga naa ka dinhing napita, ayaw kong iapil-apil. Ay, Angel sad, uy. Ayaw na lagod ka uwaw na ako. Good friends na bitaw ta. Kisa may naging mong friends na ta. Friends na magud ta, good. Imo na ko kung gitabangan, good. Wa ba yun ko kalimot, ana. Mao nga, ako na sa'yo mutabang ni mo ron. Kay baw ka, doon na naman ko'y afam. Kaslo na naman gani, mi. O tanawa rin ko, oo. Doon na ko'y engagement ring. See? Hey, where's my honey? Have you seen my honey? Lagi pangita na ko. Dali. Dali kay palaila ta sa akong afam. Og sa iyang mga friends. Dali. Dali. Honey! Here I am! I met a friend of mine. Hoy, Rona. Muwi ko, oy. Dali na po. Rona. Ay, salamat. Nakalingkawas yung kong Rona. Huwag ato mga afam nga mga dagkong tiyan, mga bidli kay tanawon, murag mga humba nga puro tambok. Ew! Pero, nalipay rasad ba ako para ni Rona? Sa kung tanaw, in love kayo niya ang kano. May nang may luna na siya, uy. Huwag di na magsamok nila ni Irene o Ryan. Invited pa ko sa ilang kasal sunod buwan. Nitando na lang sa kukay na iko ko sa afam. Pero malimot na to sila na ako, eh. Asa man ti ka pangitaon, Angel? Wa ka sa kundo. Wa ka sa hotel. Wa ka sa townhouse. Wa ka sa apartment. First time na hindi mo gibuhat. Asa di ka? Angel! Angel, huwat ako! Bahala ka. Angel! Bahala ka diha. Bukod lang kung makaapas ka. Angel, I love you! I love you! Nagnaong ni mo! Marvin! Marvin! Damgura. Damgura to. Ay, salamat. Damgura di ay. Lain na sa akong gibati ko. Marabag ni Hunong ang akong pag-inawa. Nausamang ko. Nga pag gindaman-daman naman ko niya. Di pwede. Dili ko patuntuin ni. O, dili may mong ma-misinterpret ko niya. Tubangon ko ni. Di ko palupigin ni. Uy, luhag naman kay ning ilisan og diaper, uy. Nga naman ni among baby, Han, lingaw gid ang pikas bay. Ah, Wagin mo pa ulis, Angel. unsa man sa tong babayhana, uy. Mabalak ka man lang ta. Paminaw na to karong adlaw kung di pa gihapon siya magpakita. Hello! Uy, palibak. Angel? Mao ba? Naratol yun siya? Myra! Hoy, ikaw ba?
Tawag ito sa attorney, uy. Paybaw ang ni pauli na ka. Bitaw. Nga naman may obligasyon ko niya. Di manggod. Kay mura na lagi taon tog mabuang og pangita nimo kung asa na ka. O Bitaw. nga nang mangitam sa tiyan ako, be? Sa may labot niya nako. Angel. Han, dadaragod una ni si Angel Marie sa gawas, oh. Mag-istorya laming Angel. Okay. Dali, baby. Kamot gid sa akong anak, uy. Angel, sultihe ko's tinuod. Nagselos ka gihapon ni attorney? Hoy, nga nung taon. Oo. Namuwa kag maayo. Ang be, pataka ramang ka. Nga nung magselos ko. Unsa ko, asawa? Kay ber na ko kung close kayo sila atong Miss Architect nga gwapa, murag cake nga puro icing ang dagway. Oh. Ang kutawa man ka. Wa na gyud. Imo na gyud gi-confirm ang among pagduda. Hilo may rinoy. Tanawa ra gud, oh. Puwa na gyud kayo nang imong naong. Wala gi ko magselos. Nga nung magselos malagi ko. Tungod kay in love sa kang attorney. In denial lang ka. Oh, di ba? Tinuod? Kagiyawit pa. Hibag man ka, uy. Giyapil man imong sapog ang akong ilong. Dakong kikagbaba. Madunggan ka. Kaysa may makadungog ang kita ra may nagpuyo ining sod ining compound. Si Ryan. Ako kadungog, oy. Ay kabala ka. Tanawa ra. Ikaw ba? Kamu pa? Ay, kumapataka, good. Mabot ka ni dunggan ni Mervin. Na, abi pala tinuod na. So, dili gid ka mo angkon. Mas may ako ang kunon. Nga nagselos ka. Wa lagi taon ko magselos. Bebe. Unsaon man nimo pag-explain ang imong gibuhat gahapon? Excited na ko ka makakita sa interior sa the mansion. Pero sa dihang imong nakita nga sikit kayo nag-istoryahanay sila sa attorney o ang architect, ni about face ka. Siyempre, Siyempre, unsa man? magkadisturbo niya ako. Ngano di makadisturbo? Tag-iya ko ka sa the mansion. Ang kuna na lang, God. Ngano dili pagkakamo ang kunya nalain kasi mong nakita? Oh, Bati, ani mo, Irene, oy? Angel, nakasabot naman ko nimo, God. Be honest lang yun, be. Isulti unsay imong gibati atong higayon na. Ambot ni mo. Oh, Di na ako butagad ni mo. uy! Angel! Angel! Hoy! Uy! Han! Kanang ba? Taas kay garbo, uy. Di gid mo angkon. Oh, mo ba? Unsa man, akong tawagan si attorney? Sige, tawagi. Dili ni nato luagan. Luoy na kayo sa turnihan. O gusto na sad nako nga mahilo na gid Angel. Dili na si makakitag parehas pa ni attorney. Sige na, tawagi dayon han. Tungod kay in love sa kang attorney. In denial lang ka. Ako? In denial lang? Ang kuna na lang, good. Ganon dili magyud ka mo angkon nga nalain kasi mong nakita. Bitaw. Nalain bitaw ko. Pero di ko moangkon. Ngika no, moangkon gid ko. Mulapad pa lang ang atay atong abogado ha. Abi pa lang tinuod nga in love ko niya. Di pa gyud. Okay, attorney. Bye. Mo ani si Ron? Mo siya moingon nga moanhi karon dayon, han. Pero nalipay ra siya nga ni pauli na si Angel. Maayo tag mo ani na dayon sa attorney uy. Basta kay nahibaw na to siya. Pero nasuko yun si Angel mo. Okay ra. Ang importante nga nakasulti sa kunya adto. At least nagsige na sad to siya guna-huna sa akong gisulti. Yabag man gyud ni si Rona oy. Ipamugos mo tong amigo siyang afam. Time pa. Nga
Pwede ay ni. Pwede ni nako makamit. Aron mohunong na sila si Irene o panugong nako kang Mervin. Pikani, be. Ako nang i-accept ang friend request ni Afam. Ni gabi na lang lagi pero wala lagi magpakita si attorney. Bitaw, no? Naunsa man sa attorney, uy. Unsa man, han? Ako na sa tawagan? Dili balain. Mura na sa ato sing gikuha ang buot. Mabitaw. Pero, torpe man gud siya, han. Mura kog mawa yang ka-bright at tubangan ni Angel. Mausag gani. So, tawagan lang gid ako. Pero basig nagplano na sad siya, han. Di na natuunhan, uy. Mausad. Pero haskag di gyapon siya mulihok, no? Ba lagi? Nya, manawag lang lagi gud ko, han. Akong tudluan unsa ang pagdiskarte. Murag lain man sad, han, uy. Ang ako lang ba? Mausad. Unsa magyud han, oy? Unsa man? Ay, manawag kong attorney o dili? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.